Victor! Oh. Man, napag mo trabaho. Unsa man ako nabasa, Victor? Nga anhay mo puyo imong anak diri sa tuwa. Oo, ngay, ari sa kanong puyon. Ngay, nanawag sa ako nga, gidaog-daog na sa stiprader na sa permente. Gidaog-daog? Ari sa ako papuyon. O kagustuhan jud nimo. Victor, dapat magsulti ka sa kuha. Magpabalo ka. Dili ko musugot nga anhay siya mo puyo sa tuwa, Victor. Ano man, Dili ko gusto. ako man ang anak. Luoy po kayo. Anak lagi nimo, Victor. Pero kinsa may imong gikauban karon? Ha? Dapat sa una, nana sa imuha imong anak. Unya, sukad sa una, kisa imong kauban. Di ba ako? Unya karon, Victor, nakoy kahati. Ako may problema na. Ikaw ba? Grabe na siya tinaguan sa ko, Victor. Wa pa ko kabalo kung usa pa yung mga sekreto nimo. Kuha na ko basahan imong cellphone dito, di ko makabalo. Nagdesisyon na day kag imuha. Victor, dapat nagsulti ka sa kuha. Di, ang hangyo ramang guna siya god kay Siguro imong anak badungon. Mo na kulutahon dito as yung ama-ama. sigihan na daw siya kulata dito. Bisag nagtrabaho daw siya. So? Ahon pa do. Wa na kay labot ana, Victor. Dapat nga ito, tabangan. Ayaw mo nga. Ika, pangampan mo na. Ambot mo, Victor, oy. Basta ha, di ko musugot. Nga ani magpulit mong anak sa tua. Nakasabot ka, Victor? Sabot man ko, pero Ambot mo. yun. Ay kay nagkari ka pa. Kung gani, nagpangkuhan ko si Mohal, bantay-bantay, basi mo kakuhan ta ba, kay Builas. Mali pa. Salamat na, nakita ta. Tulas na to istorya pa ba? Nga. Oh, Karon takong mo uban si Mohar karon pa kay wala na akong makaya tong stepfather na ko pa eh. Ilaya sa munggo ko pa dito kay suki mong latag ko pa. Isa pa. Nagyo ko gonta silang batasan sa kong stepfather pa. ali. Oh, maayo kay nanak ka. Asa ka gikan, Victor? Ito, palingki, kaya na ko to. Palingki kay nakagad to. Ganihiram ko nangita sa imo ha. Kay mga una ta. Okay, nangita pa man ko sa mga materialis. Materialis nangita ka. Kung nagkita mo si mong anak dito. Wala, eh. Balo ka, bataw nga, kulang na itong materialis ng baboy. Di akong kuhan. Victor, Di, ay ako baka nangitan kay ako. kabalo na ko nimo. Basta, Victor, ha? Timan dyan akong istorya sa imo, ha, Victor. Pag dinhigay na mo po yung imong anak, biyaan ta ka, Victor. Kamoy pagkuyog sa imong anak. Timan, ha? Ako pa nimo. Magpili na ka sa mong doha. Timan, ina, Victor. Sige na lakaw nito. Ay, mga una ta. Oo. Pa, Oy, pa. wala ko. Ayun. Oh. Sige, sino, oh. Lingkod. Sinsya lagi ka pa nga niari gud ko dili pa. Oh, may problema na. Alak taman ka. Nagani pa nga takamalain pa o mong asawa pa nga diri sa kung saka pa ha. Eh, wala yung kagwanta sa stepfather na ko pa. Labing mangulata tong sabang mama oy. Oh, diri lang sa ka. Wala pa man po Sandra. Kapag may gilakaw. Asan na si Mama Sandra day pa? Mga pa may giad to. Sige pa. Diri lang sa ka. Okay. Ako lang tong istoryahan. Sige pa pa. Ka nabot. Sige pa, salamat kayo pa. Nga, dawat ko nimo pa. Oh, alak taman ka. Ikaw, Jeffrey. Kaya bang kanin mong kapait na mo dire? Eh, okay rin kayo na pa oy. Wag problema sa kuha pa. Anda naman kuha ng kapobrehon ko pa. Kabalo ba tao ka sa ako ang pangita?
Kira na pa. Pamanday lang. Kira na pa eh. Pwede man ko mo alalay ni mo wag trabaho pa. Mo kan kasi mo panday-panday ni mo pa. Oh, sige. Basta rin, magkasinabtan na itang tulo din eh. Wala problema no. Sige pa, sige pa. Ito lang paninghiran tong si Sandra. Victor? Uy, nanay ka. Oh. Victor, Oh, kinsa man na. ay, kanang nagkuhan niya. Ako nang anak. Unsa? Ano gingon nimo? Victor, ano naman na siya din Di ba nagsabot na tadaan, Victor? Hangyo lagi siya kay daw-daw ko lagi siya po dito. Victor, Papuyo na lang dire. what you think kakasabot sa kong istorya sa imo, ha? Nga dili ko musugot, nga anhin na magpuyo mong anak sa tua. Luoy man pug kaayo na dito. Ako ang gihapon ng anak. Katabang ra maghihapon na sa tuwa din he. Sige lang, Victor. Basta ha, timanin akong istorya. Dili maayo akong mood sa imong anak. Nakasabot ka? Muutan Pasaylo man na. ako kung usay mahimo na ako, ha? Muutan man na dili man na Muutan? kuan. Pakatabang pulas tuwa din he. Say ako ang trabaho Basta, ko nun. Victor, di ko magsaad sa imo, ha? Nga maayo akong atensyon sa imong anak. Wa jud ka namin sa kuha. Gituman jud mo instay gusto nimo. Problema ni sawa. Ano di man mo sugot? Isa nagtugod sa imong gagamiton nimo akong baso. Mama Sandra, Mama Sandra? magkape. Gitawag ko ng Mama Sandra? Di ko nimo inahan. Nakasabot ka? Dapat ka bulok mo lugar, ha? Usa pa, Tahod na lang ko Mama Sandra. tahod? Paminaw, ha? Dili ko gusto nga nakakadiri sa mua. Ako pa nimo, muhawa ka. Ayaw ipilit yung sarili. Kaya wa ko ganahin nimo diri. Mamukulay ko sa kan Mama Sandra. Wa ko'y labot. Ikaw, gusto makahanin mong puyo diri sa mua. Timanin akong istorya sa imo, ha? Dili maayo imo kahimtang diri sa mua. Nakasabot ka. Pilang Mo man na Mama timan Sandra. Mama Sandra? Wa ka giluod? Ano mong mama makasako, ah? Nga di ba ko nung inahan? Tahod naman ko Mama Sandra. Ay ako tawag mama, kasabot ka? Simbi, angan ako tawag ni mo. Ang itawag mo? Ha? Oo. Di ko gustong makita ka diri, ah. Para huwag mo tawag sa kuha. Huwag kayo mabanggit. Nakasabot ka? Timanin na, ha? Jeffrey! Jeffrey! Mama Sandra, saman. Di ba ginanta ka? Ay akong tawag Mama Sandra. Nakasabot ka? Kay dili ko nimo inahan. Usa pa. Nagtambay na ka sa sulod. Ang hugas ng diliaw. Huwag ka kahugas. Kung ako gaso na Mama Sandra. Anhi ka magpuyo sa mua. Dapat mong tabang-tabang ka. Di ka magsenyorito. Nakasabot ka? Kani mabuti mong amahan. Gahay kay ulo. Daan na konsulti sa iya, ha. Na di ko ganan sa imo magpuyo ka din sa mua. Panaliw ko Uslan man nga nakadres mo ay pagtingog. Wa pa ko nahuman. Ani makampuy sa mua? Maglukliho ka. Jeffrey. Di pa ni maong, ha?
Sugod pa lang ni. Iban Egypt rin. Hugasin na ha. Oo, Ma'am Sandra. Pagkahuman yung hugas, panglaba. Nakasabot ka? Dahil mga labunon dito. Oo, Ma'am Sandra. Mama Sandra gyapon. Ayaw kong tawag Mama Sandra. Uy, Mama Sandra. Unsa man akong gisugo sa imo ha? Di ba naging ko sa imo ha mga laba ka? Yung napa man ang labunon dito ah. Oo, Ma'am Sandra. Unsa man ang gitrabaho Ako dira? sa giuna si Ma'am Sandra kay umuta kon kagubot. Wa ko nagsugo sa imo dira ah. Ha? Akong gisugo sa imo mga laba? Sagol lang mo kay Ma'am Sandra. Nagsagol? Sagbot na kayo. Panginaw ha? Ma'am Sandra. Dili ka na akong gisugo sa imo ha? Mang laba ka! Oo, pagkumanan Ma'am Sandra. Dahil di ka pasagton. Ikapila na akong gisultian. Di pa na mao. Oo. Di pa na mao, Jipre. Daghan pa kag maagian sa kuha. Panglaba na! Oo. Usa pang nagilangan mo. Unsa man ang pagkalaba ha? Ako giuna puti Ma'am Sandra para dili magkuan. Kiuna nimo ang puti. Oo, gilahi na akong di color. Unsay pananaw nimo ani? Unsay pananaw nimo ani? Di color gamay Ma'am Sandra wala ako giapil. Nay di kulor kamay? Unsay pananaw nimo ani? Puti na si Ma'am Sandra Oh, lagi puti. color. Wala ko giapil Ma'am Sandra. Pag gisagol man nimo sa di kulor. Wa ba ka kabalo? Nga namang lubad ana. Asa man nimo utok Jipre? Nausa man ka? Tiguang naman ka. Huwag gyapon kay buot. Di ka kabalo ng mutan og unsay kulor. Usay di kulor usay puti. Gisagol-sagol mo. Bantog na siguro paminaw. Ma'am Sandra. Bantog na siguro nga. Daog-daogon pa kasi mong ama-ama dito. Kaya wa mo ko kay hinungdan. Ma. Di pa na mao. Mao na Jeffrey, ayaw kong pasugda. Di ba giinanak ka na ako daan? Dili ko ganahan sa imo ha. Pero di po gusto mo yung sarili mo puyo diri sa mua. Ma, tama na. Sakit na kayo Ma'am Sandra. Sakit? Di pa na mao! Guys. Ma. Yung kasi mo labhi taro, panglabag taro. Ha? Mao ni di kulor ha? Ayok hilak-hilak eh. Kumadalang mong hilak-hilak. Unsa man? Muhilak na jud ka dira o malaba ka diha. Ano laban Ma'am Sandra? Ang hilak-hilaki. Kadi ko makadala ini mo drama-drama. Pero tiwasan Ma'am Sandra. Sa iluanan ko Ma'am Sandra. Pasaylo ah. Basta ha, pagbalik na ko, humanan na ka. Kay, napa ko ipasuko sa mo oh. Dapat kay hinuanan. Ang kulungan sa iro. Pag human mo dira ha, hinlui ha. Kay hasta ng baho ah. Nakasabot ka? Oo Ma'am Sandra. Oo, Mama Sandra. Kiman ina Jipre.
Sandra, O Victor, kabalon ako. Unsay tuyo nimo? Nagsumbong na day mo anak sa imo ha? oh, Unya, gidaog-daog maayo. kidagdaog maayo Victor? Victor, daan ako nagsulti sa imo ha? Nga dili ko ganahan sa imong anak. Dahil makapasabton, imo ha madyo gipapuyo diri sa kuha. Buhay makabuot sa kuha. Kung unsay akong himuon sa imong anak. Ang imong hapon. Sobra. Sumapa Victor, ang imong anak gahi kasabton. Dili ka ba mo sabot? Say gahi kayo. Imo rin palaba. Imo pong gi panghugas. Ya gahi kayo. Gipahugas ug gipalaba? Natural Victor. Kaya na siya nagpuyo diri sa tuwa. Sobra naman gud ang imong hapon. Gahi siya pasabton. Kailangan pa din mo siya subuon. Di ka ba lumaglihok? Di ka ba magtabang-tabang? Unsay buhat tulon sa balay? Ganahan ka na Victor? Unya, mulaban kasi mo anak? Nasama ni mo? Dili ka naon nimo. Siya tambalos-los. Aning kamot ko panarbaho din eh. Inganaon ko nimo. Hasta ba akong anak? Ay pasubrahi ba? Unya Victor. Unsa man? Dapatan pag kunin mo? Pagpili sa mundo ha? Wala man ko ingong nga. Wakuha ko sa akong anak. Ay lang pong palabay eh. Huwag ka na ko gidaog-daog. Gahi pa sabto ng imong anak. Tiguang na. Wa gihapoy buot. Buot. Victor, dili man ikaw ang mabilin sa balay. Ako man. Ako ang nasayod kung unsay batasan sa imong anak. Ang imo lang gusto gyud nga imo gyud daog-daogon. Kanang wala ko din eh. Alam Victor, pasagdan ako yung ginabuhat. Nga dili na tama. Ngari yan nasa kuha kay gidaog-daog. Ya, daog-daogon po nimo dili. Siguro Victor, nga nung gidagdaog siya dito, sama ra pod sa kuang. Ang iyang binuhatan, nga gahi, subuon, di ka ba magtabang-tabang, ug naay sariling desisyon. Say gahi. Sige na Aksugos Victor, imo ha. Nagtuman man. kabalo man dyan ko. Kamulaban kasi mo anak. Sige na Victor, Ay palabi eh akong anak. Sandra! Ang saan lang imong kita? Bumat! Sobra naman ibuhang! Ang saan may gibuhat sa akong anak? o sige bihot sa imong anak Victor. Daan ako nagsulti sa imo Victor, nga di ko ganahan sa imong anak, anhi magpuyo sa tuwa. Sino Pero puyo? dahil ka pasabton, Nagkatrabaho man! nagtrabaho. Victor, wala ka kabalo kung unsay batasan sa imong anak. Ika kong trabaho! Tama na Nagkatrabaho! na pa. Tama na pa. Pwede na si Mama Sandra pa. Mulakaw na ng kodri pa. Ang adyo ka mula kaw dari, Pwede na mo mag-away ni Mama Sandra pa. di mag-away. Gumikan sa imo ha. Ay, bumikan sa iya ha! Nagkatrabaho pa ng tao diri! Gumikan sa Imo iya sige ha. kasaba! Ngayon na inaano yung taduha Victor. Daan ako nagsidaan sa imo ha. Nga di ko ganahan sa imong anak. Dahil man kung ka, nagsupak na kag imo ha, na kay sariling desisyon. Unya karon, di ko nimo masisi Victor. Ganong anak o nak na imong anak. Tungod ko sa imong anak, nga hastang tamada. Kailangan pa nimo suguon. Say tamad! Makatabang malas tuwa din eh! Mutabang pag imong suguon. Pero pag di mo suguon Victor, naaraan ang sulod. Nagkalingog cellphone. Sila rin na si Mama Sandra pa. Mulakaw na lang yung kodri pa. Pwede na mo mag-away ni Mama Sandra pa. Oh!
O sige kay Di ko mag-uol, umulakaw ka, Jeffrey. Lakaw! magkita lang ta. Magkita? Sige pa. Naghapon kayo panahon magkipagkita sa mga anak? Ako man ang anak. Sige, tama na pa. Para di na Basta ganato gumagawa Victor, pa. mag-uban mo. Mukuyog sa iha mo layis dire. Pagpili sa mga Naman. Victor. Pagpili! Ako'y gikuan sa imo ha. Tama na pa. Na desisyon mo ha. Lakaw na sa pag may gidugay ni mo. Malakmo na ng anak, Victor. Pa. Sige ko magdugay pa. Salamat kay sa tanan pa nga pasaka ko ni mo dire pa. Salamat kay anak ka man ka. Sige pa. Sige na. Ay na ko yung draba-drabahi. Ato na ko pa. Sudualan ko sa imong Sandra. Kay Sige pa. mao ni yung abilidad. Lakaw na, sa pag may gidugay ni mo, Jeffrey. Kaya ayaw. Ah. Ikaw pod ay palabi eh. Ay palabi, Victor. Tagsara na diri mo ari. Daan ang pangsulti sa imo ha. Wala pa na dinhi mong anak. Nga dili ko gusto anhin siya magpuyo sa tuka. Ako man ang anak. Imo lagi Kasakit man nimo. Oh, unya. Gipapili bitaw ka, Victor. Imong anak ug ako. Unya. Una pa makanapabinin din sa kuha. Ngayon ba nantok na si mong anak? Ay paging anak. Sobrahan ang buka.